WhatsApp mga ka-idol. So karon day nga adlaw mga ka-idol no. Nya day ta karon diri sa moong barangay. So nakita man gyud siguro ninyo nga daghan og mga sakyanan nga giparking sa moong barangay hall. So mga ka-idol di ay nade ay gibuhat diri karon nga kanang programa sa gobyerno. Lain mga ka-idol kundi ang government on wheel. So nakita mo yun siguro rin yung daghang mga payag no, na ay payag na puti, na apoy green, moday nang nahimutangan sa tuang mga iprograma nila karong adlaw mga ka-idol diri sa barangay Lukak. Klase-klase ang ilang gihil diri karon mga ka-idol na daghang mga tao diri mga ka-idol kay nanganhi diri kay naa diri tanan ang iprograma nila karon. Pareha diyan ni mga ka-idol na ay nagpamassage diri murag pamassage pa siguro ko kay sakit-sakit po ang buwan ba likod nga oy na nanggi pila guro ni sila, sakit siguro ang mga kalawasan na ni sauce ug niya pa mga ka-idol si nanay ug si tatay nanguan sila og antipara silang mata. Matagaan yun na sila karon kay ni anhiman ug ikaw din hanap imong pananaw ani na diri para matagaan ka. Adto na po ta sa lain ani ug pareha pod ani libreng upaw este libreng tupi di ay kung gusto ka magpatupi anhi na diri para gyud ni sa imuha. Kaya pa mga ka-idol na libreng BP. Kung ikaw din dali ra ka malipong para gyud din sa imuha. Ari na diri ug pa BP na ba na na nagpa-BP. Pila man ang imuhang dugo te 200 ay blood na normal ra di ay oy murag diri may maayo kay naglinya ba unsa man registration area consultation adult unsa pa man to daw kumusta PWD kung gipiangan ka din pwede ka diri adi ay hoy si Manong na diring dapita murag maminaw sa mga ka-idol kay murag na ay gi-announce ni mayor ba. So kamo ang una nga moprotekta sa inyo ang mga kaugalingon. Okay? Thank you. Okay, magtugod na dato. Hi ma'am. Magpapitik ko ma'am be. I've been running into you in my head, in between what could have been. Yeah. Everybody seems to leave bittersweet memories. Time does seem to fly. Then it's hard to find it. You said dine and dash, run and laugh, skinny dip off a ship. Not a worry for a million miles. Driving off, be right back. Okay, magtugod na dato. Everybody is requested to please stand for the invocation through hand music and to please remain standing for the pambansang awit.